Nga unta. Kapayas. Akong gitunuan troy. Tunuan kapayas. Gitunuan. Amang nga unta na. Masarap. Biyag. Sarap yan. Ano yan? Utan nga kapayas binisaya. Sana ni panihapon na ni mo biyag. Yan. Baning hapon. Kaya ilang kasbukid. Gusto akong singot. Lami mini kay kuan ba? Utan bisaya kapayas. Kinuha ni Edward. Init ulit na yung Ba nun siya? Ngahap. Ngahap tawa. Akong gihiwa-hiwa kapayas ng linghod ba? Kuhipon kayo. Painita. Ang sagulan. Kuan. May kuko sa manok na pil. Daw, tagayra ko drag itapo kang imo dito. Kaya panso, galing kong gamiton ang dino. Paano kay kanang gayahay na? Please. Kanalan si Nina, Binas, tungod ni Inday Ang yung. minsan, nindot ini kundi ka mo Kanang- maka Niradong. kuan. Ale gugod. Ini mo karon niso kay dali ra mahilis. Yan. Oo. Kontra sa karne ba? Ah, Ba't nga lagoy ho eh. naman Hindi ko perbusan. Ang bibi, kaya titapo sa. Ni Papa be. Dalhan nga riday. Iyon unan. Puyat, Dali Pwede ka nga maka rin plato. libang basta kapayan. Ay mo. Kaya ba? Ikaw na. Plato. Bugnaw na. Mm.